Karong adlaw, tun-an nato ang pulong sa Dios sa sermon nga giuluhan. Ang Biblia mao ang sugo sa Dios. Unsa ang posisyon sa Dios sa langit? Siyempre, siya ang atong amahan. Apan ang iyang opisyal nga titulo mao ang hari sa mga hari. Unsaon nato pagpahayag sa mga pulong nga gihatag sa hari? Kini mao ang mga sugo sa hari. Walay makabaliwala sa mga sugo sa hari, dili ba? Nasulat sa Hebrews chapter 3 ug 4 nga kadto mga masinupakon dili gayud makasulod sa iyang kapahulayan. Ngano nga kini nga mga pulong gisulat sa Biblia? Kini tungod kay ang pulong sa Dios mao'y hingpit nga sugo sa hari. Sa karaang mga adlaw, sa dihang ang mga hari nagmando, ang pagsupak sa mga pulong sa hari giisip nga pagbudhi. Kini pagasilutan sa kamatayon. Sa pagkonsiderar niini, gitrato ba nato ang pulong sa Dios ingong hingpit nga sugo? Busa unsay giingon sa Revelation chapter 22 verse 18 hangtod 19, bahin sa pagdungag sa pulong sa Dios, ang Dios magdugang ug mga katalagman. Ang pagdugang sa Biblia nagpasabot nga ang usa nagdugang sa ilang mga hunahuna ngadto sa sugo sa hari sa mga hari, ang Dios nga labing gamhanan. Dugang pa, unsa mahitabo kung ang usa ka tawo magkuha sa mga pulong gikan sa Biblia? Kuhaon sa Dios gikan ni anang tawhana ang bisan unsang bahin sa balaang syudad. Sa laing pagkasulti, ang duha ka aksyon mosangpot sa katalagman. Nganuman, kini tungod kay ang Biblia pulong sa Dios, ang hingpit nga sugo sa hari. Apan, imbis maghuna-huna nga, kinahanglang tumanon ko sila sa hingpit. Dili ba kanunay natong wala sila giisip pag-ayo nga maghuna-huna, kiniusa lamang ka maayong pulong o kiniusa lamang kamisay sa pagiya? Sanglit ang Biblia mao ang hingpit nga sugo sa hari. Dili importante kung unsay panglantaw sa uban kanato. Gisunod nato ang sagrado mga sugo sa hari sa langit. Kang kinsang sugo ang adlong ipapahulay? Kang kinsang sugo ang pagsaylo? Sila mao ang sugo sa Dios, ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Unya, isip nga mga lungsuranon sa langit. Unsaon nato pag-ila ang mga sugo sa langitong hari? Kinahanglan natong sundon ang iyang mga sugo. Unya, ablihan sa Dios ang mga ganghaan sa langit alang kanato. Dili ba siya makaila kanato isip iyang mga anak? Sanglit ang Biblia mao'y sugo sa Dios, hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay og ilha kini nga balaan, mausab ang sugo sa hari. Apan kun adunay moingon, gipalabi nako ang Domingo kaysa adlawng igpapahulay, Sabado. Giunsa nila pagtrato ang sugo sa hari? Kaniadto, ang pagsupak sa sugo sa hari nagkahulugan og kamatayon. Sapagkat tinuod, kini usa ka pagbudhi. Busa sa Biblia, naisulat sa Daniel nga ang paglapas sa mga sugo sa Dios mao'y pagrebelde. Dili gayud nato isulti, bisan pa nga nasulat kini sa Biblia, nakita nako nga lain ang ginahimo sa uban. Ang uban tingali maghuna-huna, ang uban nagasimba sa Domingo, nganong ang Church of God nagasimba sa Sabado. Kini tungod kay kita nagtuman sa mga sugo sa hari. Tungod niini, unsay gisulti na Jesus bahin sa sugo sa Dios? Nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Si Jesus mianhin niining kalibutana diha sa unod og mihatag sa maong mga pagtulon-an.
Busa sa dihang ang Biblia nag-ingon, hinumdumi ang adlong ipapahulay, angay natong tumanon kini. Kung kini nahisula, sa uluga ang pagsaylo, angay natong sa ulugon kini. Atong tan-aw na basahon sa 1 Timothy chapter 6 verse 15. Sa 1 Timothy chapter 6 verse 15, kini nahisulat. Ipadayag sa Dios sa tukmang panahon. Siya ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat. Kinsa siya? Ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga Ginoo. Ang Biblia mao ang sugo sa hari. Mupadayon kita sa basahon sa John chapter 8. Sa John chapter 8 verse 47, si Jesus mingon, ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Si Jesus miingon niya kadtong dili motuman sa sugo sa Dios, dili iya sa Dios. O kadtong iya sa Dios, motuman sa pulong sa Dios. Si Jesus naghatag og tin-awng pagiya bahin ni ining butanga. Ang kalibutan karon, ang mga tawo nagsaulog sa Pasko, nagsimba sa krus, o nagsimba sa Domingo imbes sa adlaw nga ipapahulay o sa pagsaylo. Ilang gisalikway ang mga sugo sa Dios. Ang paglakaw sa samang dalan, niini mga tawhana, nagpasabot nga sila sakop sa usa ka rebelding grupo. Sa panahon sa Joseon Dynasty, ang usa ka traidor adunay tulo ka henerasyon nga patyon. Dili ba nato mapamatud-an nga kadto ang pinakagrabe nga sala? Mupadayon kita sa John chapter 8 verse 51. Aton tan-awon ang verse 51. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo. Ang magtuman sa akong gisulti, dili gayud mamatay. Ang mga pulong sa Dios nga mawang hari sa mga hari, dili angay ibaliwala, sumala sa atong gusto. Tungod kay sila mga sugo sa hari, kinahanglan natong tumanon kini. Responsibilidad kini sa katawhan sa gingharian sa Dios. Apan ang uban nag-ingon, ang akong sitwasyon usa ka eksepsyon. Ang akong kasamtangan nga palibot usa ka eksepsyon. Dili na kinahanglan niya mga tarungan. Kadtong nagtahod sa mga sugo sa Dios, mao ang mga tawo sa langit, dili ba? Ang uban tingali mo ingon, ang pulong sa Dios nag-ingon niini, apan unsaon man nato sa pagpadayon sa kinabuhi kun ato kinibuhaton? Dili ba kinahanglan niya magkinabuhi nga nahiuyon sa uban? Mga igsuon, palihog hinumdumi ang pulong, ayaw pagdugang o pagkuha bisan unsa gikan sa Biblia. Sa Deuteronomy, naisulat nga nagatuman sa pulong sa Dios, panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Sa laing bahin, kadtong mo salikway sa pulong sa Dios, tungluhon kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Dili ba ang langit ng mga anak maminaw sa tingog sa Dios ug motuman sa tanan niyang mga sugo? Pananglitan, kung suguon kita sa Dios sa pagsaulog sa pagsaylo, kinahanglang walay pasangil. Kung adunay duha ka dalan sa atong atubangan, kang kinsa man ang atong sundon? Pananglitan, adunay duha ka lalaki nga naglakaw sa dalan, ug usa ka ero ang nagsunod kanila. Samtang naglakaw sila, nayabot sila sa nagsanga nga dalan. Usa ka tawo miadto sa wala, ug ang lain miadto sa tuo. Apan ang ero niadto sa tuo. Unya, kang kinsang ero kadto? Ang ero sa tawo nga miadto sa tuo. Karon, samtang nagkinabuhi kita niining kalibutana, di nang tanang butang makalibog. Dili nato mailhan ang kamatuoran gikan sa mga bakak. Bisan pa niana, atong makita ang usa ka tin-aw nga panagbulag tali niadtong nagbarog dapig sa Dios ug niadtong wala.
Maila kini pinaagi sa usa nga naghatag og bili sa sugo sa Dios o dili. Ang Biblia dili lamang mga pulong nga nagsaysay kang Jesus 2000 katuig ang milabay o sa basahon sa mga Chronicles o Kings. 이런 식으로 살았구나 하는 이거 하나의 어떤 역사물이 아닙니다. Giun sa pagsulat ang Biblia, 어떻게 기록된 것이라고 했죠? sumala sa gipahayag sa mga pulong nga ga-record na Apostol Pedro. Ang Espiritu Santo mao'y nagmando sa mga propeta sa pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. 기록한 것이다. Ang Dios mao ang nagtudlo niining tanan nga mga pagtulunan. 기록하신 이가 하나님이 Bisan pa niana, ang uban nag-ingon, kini usa ka libro sa kasaysayan. Sa unsang paagi nga kini kay Biblia. Ang ubang mga tao binuang nga nagsulti sa ingon nga mga butang. Ang Dios nga nakakita sa katapusan sukad sa sinugdan. Naglangkob sa mga mensahe sa kasaysayan alang sa atong kaluwasan. Sama sa kini mugiya kanimo ngadto sa kalaglagan. Samtang kana mugiya kanimo ngadto sa langit. Bisan sa sulod sa mga basahon sa Psalms o Proverbs, gibutang sa Dios ang iyang kabubuton. 넣어놓기도 하시고 Ingon man sa sulod sa mga bersikulo nga naghulagway sa iyang paglalang 참부 담아 놓으시고 ug sa mga propesiya sa Daniel ug Revelation. 계시록 같은 계시의 어떤 그 내용 속에도 참부 담아 놓으시고 Gihatag sa Dios ang iyang mga sugo, pinaagi sa nagkalain-laing mga paagi. Importante nga sundo nato kini nga mga sugo. 따라가야 되는데 Apan ang Dios miingon niya ang kalibutan, dili mahibalo ni ini nga mga pagtulunan. Ang Dios miingon, ang akong mga karnero lamang ang mamati sa akong tingog. Wala ba siya nag-ingon niya kadtong dili iyang mga karnero, dili makasabot sa iyang sugo? Taliwala sa mga sugo sa Dios. Siya miingon, ang akong katawhan makaila sa akong ngalan. Dili ba siya nagpahayag ni ini mga pulunga pinaagi ni Propeta Isaias? Karon atong hibalan ang bagong ngalan nga gamiton ni Jesus sa iyang pagbalik sa ikaduhang higayon. 새 이름에 대해서 찾아보도록 하겠습니다. 마태복음 Atong tan-awon ang Matthew chapter 28 verse 18. Miduol sa Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong papanglakaw himo ang akong mga tinun-an ang tanang katawan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila. Unsa? 아들과 성령의 Sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo, 세례 즉 침례를 주고 ug tudluin sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. 가르쳐 지키게 하라. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. 쓰리라 하시니라 하고 했습니다. Ang pagdawat sa bunyag mao ang timaan sa kaluwasan. 상당히 참 중요한 문제입니다. 베드로전서 Kini tin-awng gipahayag sa 1 Peter chapter 3 nga ang bunyag nagluwas sa atong mga kalag. Unya, kinsa man ang gipasabot sa amahan, sa anak o sa Espiritu Santo sa Matthew chapter 28. 하나님을 Dili ba kini nagpasabot sa Dios? 그럼 하나님 Sa panahon sa amahan, 즉 siya gitawag nga Jehova. 섭리하실 때 여호와라는 이름으로 또 불리워졌습니다. Sa panahon sa anak, 섭리하셨던 siya giila sa ngalan nga Jesus. 예수라는 이름으로 많은 사람들에게 불리워졌습니다. 여기까지는 Kadaghanan sa mga tao, pamilyar ni ini nga mga ngalan. Apan adunay ngalan sa amahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. 이름과 성령의 이름으로 주라 하고 했습니다. Bisan pa niana, ang mga tao wala makaila sa ngalan sa Espiritu Santo. Sanglit wala sila makaila ni ini nga ngalan, wala sila maghisgot bisan sa ngalan ni Jehova o Jesus, kundili nag-ingon lamang, ako nagabunyag kaninyo sa ngalan sa amahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Mga titulo ra sila, dili mga ngalan. Ang ngalan ug titulo kay hingpit nga managlahi. 다르거든요. Ang Dios miingon, bunyagi ang mga tao sa ngalan sa amahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. 이건 누구의 Kang kinsa man kini nga sugo. Kini mao ang sugo sa Dios, ang hari sa mga hari. 근데 Apan, ginatuman ba sa mga simbahan kini nga sugo? Walay simbahan nga nagbuhat sa ingon ni ana. Gawas sa Church of God. 없습니다. 여러분 성경은 경전이니까 Mga igsuon, ayaw lang paghimo og mga pangagpas nga maghunahuna. Ang Biblia kinahanglang mapuno sa mga pagtulunan sa paghimo og maayong mga tao. 하지 마시고 Hinuon ang ay natong hunahunaon. Kini mao'y hingpit nga sugo sa hari. 그 어명 Isip usa ka anak sa langit, kinahanglan akong isipon ang matagpulong nga hingpit. 더 존중해야 되겠구나. Kung mag-atubang kita og bisan unsa mga panagsumpaki sa sugo, kinahanglan una natong sundon ang sugo
o gitugyan ang nahabilin nga mga isyu ngadto sa Dios. 맡기셔야 되겠습니다. 예. 근데 Kung atong balikan ang Matthew chapter 28, 주신 말씀에도 ang labing importante nga bahin sa bunyag mao ang ngalan sa Espiritu Santo. 성령의 이름이 되겠습니다. 그래서 Mao nga sa panahon sa unang pag-anhin ni Kristo, 초대교회 성 ang mga balaan sa unang simbahan miproklamar una sa ngalan ni Jesus. 예수님의 이름을 알렸습니다. Human makita sa binilanggo ang talagsaong talan-awon. 그 자기가 너무나도 대단한 어떤 그 Iyang gipangutana si Pablo ug Silas, unsa may akong buhaton aron maluwas? Niadtong panahona, unsa ang unang nga gitudlo ni Pablo ug ni Silas kaniya? Sila mitudlo kaniya sa ngalan ni Jesus, ang maluluwas ni anang panahona. 주 예수를 Sa ligi ang Ginoong Jesus, ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. 뭐를 얻을 것이요. 여러분 Mga igsuon, 모르고는 dili gayud kita maluwas kung wala kita mahibalo sa iyang ngalan. Sa panahon sa Espiritu Santo usab, kinahanglan nga atong ipadanag ang himaya sa bagong ngalan, si Kristoan sanghong, ug ang bagong Jerusalem nga langitnong inahan. 나타낼 수 있는 우리 모두가 반드시 되셔야 되겠습니다. Unsa man kini? 이것 역시 뭡니까? Mao kini ang hingpit nga sugo nga gihatag sa Dios kanato alang sa atong kaluwasan. Dili ba kinahanglan adunay usa ka sakto nga rason ngano nga kinahanglan natong mahibal-an ang iyang ngalan? 말씀 주신 것 아니겠습니까? Ang Dios misugo kanato sa pagbunyag sa mga tawo sa tulo ka ngalan. 창세기로부터 세상 종말 Gikan sa Genesis hangtod sa katapusan sa kalibutan, gibahin sa Dios ang iyang administrasyon ngadto sa tulo ka panahon. 하나님께서 섭리하셨던 그 역사가 나타나는데요. Atong hunahunahon ang bahin sa pag-ampo. 보겠습니다. Karong panahona, kung kita mo simba, ang tanan mo tawag sa ngalan ni Jesus. 부르고 있습니다. Ngano nag-ampo ka sa ngalan ni Jesus? Kung pangutan-on nimo sila, dili sila makahatag sa tukma nga rason. Sa wala pa miabot sa Jesus, adunay mga tawo nga adunay lig-on nga pagtuo, sama nila Abraham, Noah, og mga tawo sama ni Moises nga nanguna sa mga Israelita paggawa sa Ehipto. 사람도 있었는데 Apan, nag-ampo ba sila sa ngalan ni Jesus? Wala nila buhata. Si Abraham, Noah, ug Moises, tanan nag-ampo. 모세도 기도를 했고 모세도 Dugang pa, si Joshua kanunay nga nag-ampo sa Dios sa panahon sa kalisdanan. 하나님께 기도를 드립니다. 또 Nag-ampo usab si Elijah sa dihang giatubang niya ang 850 ka mini nga mga propeta sa bukid sa Carmel. 열심히 기도했습니다. Unya, sa kang kinsang ngalan sila nag-ampo. 있을까 말이에요. Karong panahon na, ang mga tao naghunahuna nga sila kinahanglan nga mag-ampo lamang sa ngalan ni Jesus. Wala sila makahibalo sa pagkaanaa sa panahon sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. 일방적으로 지금 얘기하는 얘기에 불과합니다. 그래놓고도 Bisan pa niya na, ilang gipasidunggan si Abraham ug Moises. 모세, 믿음 좋은 사람이라고 얘기합니다. Gipasidunggan usab nila sa Elijah. 많이 하죠. Apan wala nila gitudlo nga kining mga tawhana, wala mag-ampo sa ngalan ni Jesus. 그렇지 않습니다. Unya, naluwas ba kini mga tawhana nga wala mag-ampo sa ngalan ni Jesus? 그럴까요? Sa pagkatinuod, sila naluwas. Si Jesus mingon, 친히 아브라함 daghan ang mga bot makigsalo kang Abraham, Isaac, 나라의 o Jacob dito sa gingharian sa langit. 복음서에 분명히 말씀을 하셨습니다. Anaa silang tanan sa gingharian sa langit. 근데 Apan wala sila mag-ampo sa ngalan ni Jesus. Nganuman, 있을까요? may tungod niini. Kinahanglan natong pangutanon ang atong kaugalingon. Kanus agyahatag ang sugo? Sa panahon sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo? 이걸 우리가 잘 헤아려 볼 줄 아셔야 되겠습니다. Sa panahon sa Amahan, adunay bantugan nga mga katigulangan sa pagtuo, sama nila Abraham, Isaac, Jacob, Noe, Elijah, o Eliseo. 선조들이 얼마나 많았습니까? 그들은 Sa kang kinsang ngalan sila nag-ampo. Nag-ampo sila sa ngalan ni Jehova. 우리가 너무 Dugang pa, 잘 알고 anaa si Haring David, nga atong nailhan pag-ayo. 다윗 왕이 있습니다. 다윗도 역시 Si Haring David, kanunay nag-ampo sa ngalan ni Jehova. 언제나 여호와의 Sa mga simbahan karon, ang mga tao mamugos nga ang usa dili maluwas, gawas kun sila motuo kang Jesus. 오늘날 교회에서 그렇게 얘기하는데요. Sumala sa ilang pagpamugos. 어떤 Kadtong nagtuo lamang kang Jehova, dili ang ngayong maluwas. 그들이 다 Apan si Jesus mingon, nga sila adunay dapit sa gingharian sa langit. Dili ba kini katingalahan? 이상하지 않습니까? Busa kinahanglang masabtan nato kung kinsa ang Dios nga si Jehova. 분명히 아셔야 되고 Dili ba ang Dios nga si Jehova mianhi sa unod, uban ang ngalan ni Jesus? 이 땅에 오신 분 아닙니까?
Sa dihang atong giila nga sila usa ug maura, atong madiskobrehan nga adunay panahon nga kinahanglan natong tawgon ang ngalan ni Jehova, usa ka panahon nga nakadawat kita og kaluwasan pinaagi sa ngalan ni Jesus. Ug laing panahon nga kinahanglan tawgon nato ang bag-ong ngalan ni Jesus. 발견할 수가 있는 것 아니겠습니까? 이런 Tungod sa kakulang sa kahibalo sa Biblia, ang mga tao gilaglag. 망할 수밖에 없는 겁니다. Kini ni Hisulat sa Hosea, ang akong katawhan gilaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. 망한다고 했습니다. Bisan makakita, dili sila makakita. Bisan makadungog, dili sila makadungog o makasabot. 상황 속에 있기 때문에 Ang pulong sa Dios mao ang hingpit nga sugo sa hari. 어명도 그 Adunay nagkalain-laing mga sugo sumala sa matag panahon. 어명이 있고 성자 시대에 내려진 어명이 있고 성령의 시대에 내려진 어명이 있습니다. 이 Atong susiyon kini sa detalye. 살펴보도록 합시다. 시편 Psalm chapter 116 verse 4. Atong tan-awon ang chapter 116 verse 4. 내가 누구의 이름으로 기도한다고요? Busa gisangpit ko kay kinsa ngalan? Si Yahweh. O Ginoo, luwasa in taon ako. 하였도다 했습니다. Ang kadaghanan sa mga Psalms gisulat ni David. Sa kang kinsa ngalan nagampo si David, siya mitawag sa ngalan ni Jehova. Unya sa unsang punto, nagsugod ang mga tao sa pagampo sa ngalan ni Jesus. Sa katapusan sa panahon sa daang kasabutan, si Jesus mianhi sa kalibutan. Atong tan-awon ang Ebanghelyo sa John chapter 16, verse 24. Mao kini ang pulong nga gikan kang Jesus. Atong tan-awon ang verse 24. Hangtod karon, buti pasabot sa wala pa kini nga higayuna, wala pa kamo mangayo og bisag unsa pinaagi sa akong ngalan. Dili ba kini nagpasabot nga sila wala magampo sa iyang ngalan? Kaniadto ang tanang pagampo gihimo sa ngalan ni Jehova. Apan si Jesus mingon, pangayo, pagampo sa akong ngalan. Ug kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. Taliwala sa tulo ka mga panahon, ang tanang mga tao nga nabuhi sa wala pa moabot sa Jesus na isakop sa panahon sa amahan. Mao nga nakadawat sila sa kaluwasan sa ngalan sa Dios nga amahan niya si Jehova. Unya sa sunod nga panahon, si Jesus miani ingon nga anak. Sukad ni adto, iyang gisugo ang mga tinun-an sa pagampo sa ngalan ni Jesus ang maluluwas sa panahon sa anak. Nan ang mga tinun-an nga nagsunod kay Jesus, pero may ba nagaampo sa ngalan ni Jesus? Usab, sa dihang nagampo si Jesus, nagampo ba siya sa iyang kaugalingong ngalan? Wala niya buhata. Sumala sa Ebanghelyo sa John chapter 14, nganong gisultihan man niya sila sa pagampo sa iyang ngalan? Siya miingon, ako moadto sa amahan. Sukad ni adto, ang sugo sa pagampo sa ngalan ni Jesus natuman. Mga igsuon, tungod kay gigamit na ako ang ekspresyon nga sugo sa hari. Tingali katingad-an kini, apan ingon ni ana kini ka may nungdanon. Huna-hunaa ang mga hari nga nahigugma sa Dios sama nila ni David ug Solomon. Aduna usab mga propeta sama ni Isaias ug Ezekiel. Diha sa mga records sa mga katigulangan sa pagtuo nga nabuhi sa wala pa miabot sa Jesus, nga naisulat sa daang kasabutan. Walay bisan usa ka paghisgot sa ngalan nga Jesus. Apan, human niabot sa Jesus. Unsay iyang gisulti? Sukad karon, magampo kamo sa akong ngalan. Unya, lahi ba ang Dios nga si Jehova kang Hesukristo? Dili sila managlahi. Mahitungod ni ini, atong tan-aw na basahon sa Isaiah chapter 9 verse 6. Sa Isaiah chapter 9 verse 6, kini nahisulat, natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya magmando sa tanan ug nganlan siya unsa? Maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan. Unsa pa? Amahan hangtod sa kahangturan. Ang Dios lamang ang matawag nga atong espirituhanong amahan. Ang Dios mao ang atong amahan. Apan kini nga amahan, mipakita sa kalibutan, isip usa ka bata ug usa ka anak nga lalaki.
이 땅에 등장했다 하고 했습니다. Sa dihang mipakita siya, gihuptan ba niya ang ngalan nga Jehova? Wala. Hinuon siya gitawag og Jesus. Busa ang ngalang Jehova ug ang ngalang Jesus mao'y ngalan sa usa ug maura nga Dios. 한 하나님의 이름이죠. Sa dihang ang Dios misulob sa unod ug may pakita dinhi sa kalibutan, iyang gigamit ang ngalan nga Jesus. 이름을 사용을 하시게 된 것입니다. Mao nga si Jesus mingon, hangtod karon, wala pa kamo mangayo og bisan unsa pinaagi sa akong ngalan. Apan sukad karon, pagampo kamo sa akong ngalan. 그 순간부터 이제 Sukad niadto, nag-ampo sila sa ngalan ni Jesus. 그런데 Sa katapusan sa iyang tulo ug tunga ka tuig nga ministeryo, 기간을 끝내 si Jesus namatay sa krus. Nabanhaw gikan sa mga patay sa ikatulo ka adlaw. Ug mikayab sa langit human sa 40 ka adlaw sumala sa propesiya. 하늘로 성천에 올리우셨습니다. Unya siya mipasabot mahitungod sa iyang ikaduhang pag-anhi. Kini ni sulat sa Hebrews chapter 9 nga siya moanhi sa ikaduhang higayon aron sa pagluwas niadto naghulat kaniya. 오시겠다 하고 했습니다. Unsa nga ngalan ang gamiton sa ikaduhang pag-anhi nga Kristo? 어떤 이름입니까? Ang bag-ong ngalan ni Jesus. Ang Dios nga si Jehova, si Jesucristo ug ang bag-ong ngalan, mo'y usa ug maura nga Dios. 근데 Apan sa matag higayon nga mianhi siya dinhi sa kalibutan, nagpakita siya nga dunay lahi nga ngalan. 이름만 각각 달리 이렇게 오셨습니다. 그럼 오시는 Unya, 시기는 kanus siya moabot. Sa Matthew chapter 24, si Jesus nagingon, sa dihang manalinsing na ang mga sanga sa kahoyng igera ug mangudlot na ang iyang mga dahon, may baluan ninyo nga duol na ako, naa na sa pultahan. 다시 말해서 Sa laing pagkasulti, sa dihang ang nasod sa Israel, makabaton og kagawasan, ako manuktok sa pultahan. 그때가 되면 너희들에게 다 내가 문을 두드리고 있을 것이다. Kanusa ka na nga panahon? Sa Mayo 1948, ang nasod sa Israel nakaangkon sa ilang kagawasan, 독립을 했어. human sa halos 1,900 katuig. 이루어진 독립이죠. 그렇다면 Gikan niya ang panahona, nagsugod ang panahon sa Espiritu Santo. 성자 시대도 아니고 성령의 시대로 넘어가게 됩니다. 그럼 이 Unya, 성자 시대 nagpadayon pa ba ang Diyos sa paggamit sa ngalan ni Jesus? 이름을 그대로 사용하시는가? Mga igsuon, ang ngalan may hinungdanon kayo. 교회 당시에도 Sa panahon sa karaang simbahan, ang talagsaong mga pangitabo na hitabo sa matag higayon nga sila motawag sa ngalan ni Jesus. 발생이 되 Tungod niini, sa panahon sa anak, 초대교회 ang tanang mga balaan sa unang simbahan nagsangyaw sa ngalan ni Jesus. 열심히 했지만 무엇보다 Ang maluluwas mao sa Jesus. 사실 구원자는 바로 예수님이시다. 성자 시대 그렇게 얘기했고 성부 Sa 시대 panahon sa amahan, ang tanan mipahayag, gawas kang Jehova, walay laing maluluwas. 우리의 구원자다. Si Jehova mao ang atong magbalantay, atong sungkod, ug ang lampara. 캄캄한 그 길에 등불이 되신다. Sa ingon niini, sila nagpamatuod mahitungod sa Dios. 요한계시록 Atong ablihan ang Revelation chapter 3, verse 12. 12절의 말씀 보시면 Atong tanawon ang verse 12. Ang makadaog himuon kong haligi sa templo sa akong Dios ug magpabiling gayud siya niini. Isulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios nga mao ang bagong Jerusalem 하나님께로부터 nga manaog sa langit gikan sa akong Dios. 이름과 Isulat ko usab kaniya ang bago kong ngalan. 하고 있습니다. 여기서 Kinsa ang gipasabot sa ko dinhi? Kini nagpasabot kang Jesus. 예수 Busa sa Jesus adunay bagong ngalan. 아니고 또 다른 이름이 있더라는 것입니다. 그 이름이 Kinahanglan natong mahimamat kining bagong ngalan. 찾아야 됩니다. 그리고 그 Ug ang bagong ngalan isangyaw ngadto sa tanang katawhan. 알려지고 O pinaagi sa bagong ngalan, ang Diyos mubugto sa mga kadena sa kangitngit. 옆에 있던 그들의 그 마음에 그 족쇄를 전부 하나님께서 풀어주시게 될 것입니다. Mao nga misaad ang Diyos, nga tagan kita sa bagong ngalan ni Jesus. 그 이름을 허락하시겠다 하고 했습니다. Kanus gamiton ang bagong ngalan ni Jesus? 언제 사용되어질 이름입니까? Sa panahon sa Espiritu Santo nga atong gipuy-an. 이 성경 Karon, 시대는 예수 Ang bagong ngalan ni Jesus kinahanglang mahibaluan sa tanang katawhan. 2000 2,000 katuig ang milabay. Sa diyang si Jesus nagsangyaw sa Ebanghelyo sa Nazareth, 그 ug ang iyang mga tinunan nagsangyaw sa iyang ngalan, bisan asa sila moadto, ang mga tawo mitawag kanila nga pundok sa mga Nazareno. 사도행전 24장에 보면 Ingon sa nahisulat sa basahon sa Acts chapter 24. Kini tungod kay ilang gisangyaw ang bagong kasabutan.
nga wala pagayod madungog kaniadto og hingpit nga managlahi. 아이들이 가르침 받은 어떤 내용하고는 완전히 다르다고 말이죠. Ang Dios mianhi sa kalibutan ug mipahayag sa iyang hingpit nga sugo. 옛 것은 Ang daan nga mga butang isalikway. Karon, mag-focus sa kung unsa ang bag-o. 집중을 하라 하고 새로운 Bisan tuod yatagan niya ang iyang katawhan 이스라엘 ug bag-ong sistema. 우리는 그렇게 Ang mga Israelita midumili sa pagdawat niini nga nag-ingon, 것이 더 좋다. dili kami musunod ni ana. 옛 것에 매달려 Bisag sugo kini sa hari, mas maayo ang daang kasabutan. 라고 표현합니다. Gihatag na Jesus ang bagong kasabutan, 유월절을 주시고 ang pagsaylo, ang adlong ipapahulay, ug ang seremonya sa bunyag. Apan ilang gibalibaran sila. 이런 것은 이제 필요 없다는 것입니다. Sama nga giingon sa hari, sugod karon, maghatag ako og lahi nga sugo. 하지만 오늘부터는 이렇게 명령하겠다 말이에요. 어명을 Ingon ni Ana ang paghatag sa Dios sa iyang bagong sugo 이래서 이제 o gisugdan ang panahon sa bagong kasabutan. 된 것이죠. Sa wala pa ipahibalo na Jesus ang bagong kasabutan, ang daang kasabutan mahimong epektibo. 유예했다고 볼 수 있습니다. 그러나 이제 Apan, 세월 ang panahon sa bagong kasabutan nagsugod na ug ang Dios naghatag kanato sa bagong mga balaod. Dili ba angay natong sundon kining bagong mga balaod? 그렇게 Ang Dios miingon, kinahanglan ninyong bunyagan ang mga tao sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. 하셨는데 Dili ba kinahanglan niya mahibal-an nato ang bagong ngalan? 했습니까? Unsang ngalan ang bagong ngalan? 하면 Sa Isaiah chapter 25, kinina hisulat, siya mao ang Dios, nga atong gilauman, nga muluwas kanato. Sa laing pagkasulti, ang usa nga mugunob sa kamatayon hangtod sa kangturan, uban ang labing maayong bino, mao ang atong Dios. Niining paagiha, ang Dios nagpahibalo na kanato mahitungod sa iyang pag-abot. 오셨습니다. Siya mupakita sa ikaduhang higayon, diha sa unod, aron sa pagluwas ni adtong naghulat kaniya. 것이다. 육체를 입고 올 것이다. Sa Micah chapter 4, kinina hisulat, sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin mahimutang ang templo sa Ginoo, mahimuon niyang labing habog sa tanan, tudluan kita niya sa ipabuhat niya kanato. 이제 Nagpuyo kita sa panahon sa Espiritu Santo. 있습니다. 그럼 말 Busa ang ngalan sa usa nga mutudlo kanato sa iyang ipabuhat sa Sion, importante kanato. 우리에게는 굉장히 중요한 이름입니다. Bisan sa panahon sa karaang simbahan, ang mga tinunan naghingilin sa mga daotang espiritu, pinaagi sa pagtawag sa ngalan ni Jesus. Ang iyang ngalan naghatag kanato sa kapasayloan, sa mga sala, ug saad sa Dios nga kaluwasan. 구원의 약속도 하나님께서 허락해 놓으셨습니다. Mga igsoon, ang ngalan sa Dios importante gayud. 이 성령 Sa panahon sa Espiritu Santo, ang ngalan ni Amahang Kristo ang sanghong, ug bagong Jerusalem nga langit ng inahan, kinahanglang isangyaw sa tibuok kalibutan. 해야 되겠습니다. Tungod ni ini nga rason, 계시록 3장 unsa nga ngalan ang gipropesiya sa Revelation chapter 3, kini mao ang bagong ngalan. 새 이름입니다. Bisan pa ang sugo sa hari bahin sa bagong ngalan gihatag. Ang uban nag-ingon, walay bagong ngalan. Ang pagtawag og bagong ngalan kay Erehes. 하면 되겠습니까? 그 Kini miresulta sa pagsalikway sa sugo sa hari. 이름이라는 것이 Kung ang usa ka ngalan wala gigamit sa uban, aduna ba kini bili isip usa ka ngalan? Bisan pa ang ngalan iya kanato, 것이지만 mas gigamit kini sa uban. 이 이름밖에는 없는 것 같아요. Bagong ngalan ni Jesus. 이 시대 Naglangkob kini og usa ka importante nga mensahe mahitungod sa kapasayloan sa mga sala ug kaluwasan niining panahona. 때문에 Busa kining bagong ngalan kinahanglang mahibaluan sa daghang tawo. 져야 되고 Ang Church of God mitukang Kristo ang sanghong o bagong Jerusalem nga langit ng inahan. Nang hinaot ako nga kini nga mensahe mahimo dayon nga hiniusa sa Church of God. 천하만민 Unya mapasigarbuhon natong ipadayag ang ngalan ni Amahan ug ang ngalan ni Inahan sa tibuok kalibutan. 여러분과 제가 꼭 되도록 합시다. 예, 성경은 Ang Biblia hingpit nga gilangkuban sa hingpit nga mga sugo sa hari. Ug busa, ang matag pulong bililhon. 들이 다 귀합니다. 귀중한 Busa, 일이니까 ang matag usa, kinahanglang musunod ni ining bililhong mga pagtulunan ug magpabunyag sa bagong ngalan. 이 이름 안에서 Nagalaom nga ang tanang miyembro sa pamilya sa Sion, makatagamtam ug mga panalangin sulod ni ining nga ngalan. Gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.